Hey! Abuak ng motor. Oy, Asa man ka? mo ni amiga? Dong. Ha? Kabantay ka sa kung bana dong. Bala ni mo? Oh. Nagsabay mo na silang Nicole. Yagi dire, nakita na ko. Katong sa tingala? Nicole, dili ko sure kay ano siya nga amiga daw niya. Nicole lagi, Nicole. Pero Nicole sure. Dili ko sure kay ano siya amiga daw niya daw. Si Nicole. Nicole ang pangalan. Oh, yagi to din niya. Ang utara ko ano Sakay saya ha. Oh, sakay siya amiga daw niya. Asa man na sila mo adto daw? No, ang istorya to skuan kay moaten na sila birthday sa dagat. Mura pa to na kuan pa ako. Silang duha mo pilog birthday. Oh, sa dagat daw. Nangangi ang magkwato ganihang buntag nga makuyog ko, aman siya nagpakuyog. Kumo kabala na kay igor mo kay ina po niya gitawag na po na ako asas lang mo to. Sabayan tagay ikaw na siya nga. Sila ra daw. Sa birthday daw tuwan. Moagi man to sila diri ning balik no. Moagi jud ko to kay dire tigya gan to. Diri lang kumakatang sa. Ay kala mabot lang. Tambal sa padre. Abot ako. Oh, mare nanan ka mare oh. Hey! Abuak ng motor. Oy, Asa man ka? mo ni amiga? Amiga? Amiga bitaw. Ngani mo amiga? Gusto din na ana. Unsa ka tinog nga nagkuyog lumos dagat? Ko ikstagat. Oh, pinit pa kayong babae oh, tanaw ko daw. Say nakapilit. Amiga? Oh, gunit-gunit pa? Muna amiga? Ikaw day ba day? Ang bata bagi ba? Patal-patulan ni mo na day. Oh, doko-doko man ka. Oh, ikaw doko-dokoy ha? Ikaw doko-dokoy ha? Ikaw pagkarang wagon ni mong tawhana ka? Cellphone niya daw, pahirma ko beke. Iguat tani para na ni ebidensya ba? Say video. Ano man si makag video. Ano mabuot man ka? Ha? Kanasakba na ka? Amiga ra ko na. Oh, mga guys no. Oh. Kining tawhana ni mo ni kuan kayo. Muna ingon niya amiga daw. Pilit kayong babae sa yao. Tanaw ko na oh. Doko-dokuan pa ko. Ilan kayong guilty oh. Ala ka magpatungoy ko mo kuan ana. Patumoy. Ano pilit na kayo na? Pwede naman ang palayo. Kasi ingon din mo. Napakaingon ng aligo-ligo. Ato magdagat. Di pa ka magpukoy sa ko ganiha? Wala ba? Birthday sa akong kinugos, wa ko kadumdum sa benyo, nagpasabay ko niya. Unsa kung ingon sa imo gani? Mukuyo ko ngano di man ka magpakuyo. Nganong kana man lagi mo gikuyok lagi? Wa man ko kadumdum sa benyo no. Ah, ikaw ka oh. Si Jimmy mismo ningon no. Ato ga Oh, iglagat. unit magunsa man blagat. Aten gani birthday. O nganong ka mo ramang duha? Nganong man lagi pa ko si Jimmy nga mukuyog man ta na? Kasi mo ko yung tanang wa daw siya pang tubig. Ito balingon mga siya mukuyog siya. Ay ko ina kay maguyog makanima ha mugikan. Sa dagat gani birthday. Ikaw mo tuog dagat ba? O anong ka dai? Nung tago-tagoan mo ko nimo. Tabanga ko ba? Oh, napepe gunit og kamuto ay hawaro na imong kamuto diha daw. Ayaw si. Karon ka nasakpan na mo. Ay kung kuan na mo. Ba Ha? ang cellphone ni. Karon ka nasakpan na mo. O dai imong ismat pa siga pa. Cellphone side ko. Sing nagvideo-video pa mo diha ha? Sa. Ay. Iti ka karon ka nasakpan na ka. Wala kay pa nagutan no, klaro na kaayo, klaro na gyud kaayo. Ay klaro ana nga. Amiga ra ka ani. No, ihatod gyud ako sila Ay, kay. amiga. Ano ma-explain ko ah. Explain pa ka. Yan to ko sa birthday. Sa akong kinugos, wa ko katuod. Tapos siya kay katuod. Siya nga, watit kuyog na lang tao. Kuyog na lang. Nangyangid ko niya nga, muna ra ko guli kay nagulat ka. Alam siya nga, paokasyonan na lang kong sakay. Kaya wa na po daw siya sakyan inig uli. Kaya basin daw, maglami na po dito ang mga kalingawan. Di na po daw siya kauli. Mo nang gipasakay na ko, ug ihatod na ko sa ilahang taron. Ikaw kay ka na imong utok. Nagtukang dito ako nimo. Nagtuka kadaghanan ako witness nga resulting nga nag-uban mong duha. Dili birthday inyong giaduan, namoy lang giaduan, na ikaw katika. Karon nasakpan na ka ng gurit mga kamot ang bayhana. Unsa man na day? Unsa man ano magunit-gunit mga kamot? Ha? Mugunit gud na kay mupaharnat. Ngano mo gunit mga hunong naman ka bang nagdagan ka? Mupaharnat ra ba kung Anong ganit hunong pa basig ba ka, day? mahayang siya ba? Anong mo dikit pa man ka? Anong pinit makay ka ng bada? Ha? Ikaw po, Ay, ihatod sa kuno sila. hindi ako, di ako, tani mo? Kapag karapatan mo ko dato, sinagi ko dari. Raparapan, di ko di mong inanaon. Ha? Unsa Ihatag na? yapon na nimo? Di kasliyo. Ano ba sakyan mo ko nimo? Karon ka nasakpan na ka. Sakyan ako nimo. Klaro na kay diri sa video, ikaw, diri sa video, klaro na kay ka. Sabay Ang naong gani, nimo? sabay gani. Ang naong nimo, klaro na kay sa video ba? Sabay ganit tanong, sabay ta, sabay. So, ayo, dikit-dikit pang ulo ni bayanan ni. Wala dai. Ganahan ka pug ka. Tara gani ihatod na nato sa mo. Ano imo ko himong triplets diha? Ay, ihatod sa ni Ini akong video ani i-post ko ni inya. ihatod sa si Grace Jimmy be. Oh, Jimmy na yung batong ko. Ikaw dai. Murong kagkuan sige, sana all na lang yun ninyo. Sana all na lang yun ko. Ah, sige, saba uy.
Ako ito na, di mo original, di mo asahan. Pato mo yan, hindi mo kunin bukan. Ah, huwag mo sakay dire. Sakay kay diha isbog diri gang. Ay, ako cellphone, mawala. Ayun na, nag-video, magug ko. Mawala na ba? Isbog diri. Nag-video ko ba? Legal na, ako na yung kita ko mo. Isa pa nga,